kanang family health sa Good health o kang more grasya nga madawat sa sunod tuig. Salamat year 2023. More energy. 2023. More energy. 2024 na sunod. Dili pasalamat ta sa 2023 sa daghang mga blessing nga mong nadawat. Salamat kaadyo. More energy ug long life. Long life. Yeah, guys, saba na guys. Salamat sa tanang blessings. Daghang salamat sa tanang lihatag og blessing ug tagaan sila Sa tanang mga good viewers. health next year and sa man next year. Salamat kaadyo ninyong tanan guys. Mga 2024. naging part sa muhang kinabuhi just year 2023 kay Hi grabe. guys. Grabe ang Pagsulay. Mga na may mga pagsulay pero mas maraming blessing. Maraming pagsulay pero mas matibay. Laban lang sa laksan. kinabuhi. Matibay. Mas Laban lang ta sa mas lalong tumibay pag maraming pagsulay. Happy New Year! Happy New Year, guys! Happy New Year to all. Salamat! I love you all! Cheers. Cheers! Love you guys! See you See you next. vlog. See you next vlog. next year. Next year. So, madjong adlaw, madjong buntag, o madjong gabi. Ja, 31 na ron guys. Sa ulog na ta sa atong bagong tuig. So, bagong tuig guys, kumbati. Takaroon tuiga. Panginabuhi. Ja, daghan lagi ko kadyo kong order guys sa Biko. So guys, kuhan po gudani na. Para di masuhan nagahang ilong nga di masainos. So nakatubang pa ni electric pan kamay dali guys. Kaya na ako dari nagluto sa kuan kahoy kay dugay man din siya atos kalan nato sayang atahang kalan mahal kadyo og gas. Bati lang ta guys kay man may ato ang talent kag gihatag sa Ginoo so ato siyang gamitin. Sa daghan pagkadong gilamian din ang Biko guys, daghan kadong mga ni order. Ang uban di na pwede na madeliveran kay ito lado na pwede sa shout out ko ni Ma'am Anisita Berdun diya sa Cebu City ganahan di sa Mutilaw sang Biko. Kaning kamutan na ma'am basig makangana kog Cebu City mag Biko ko para madadaan ka na ang Biko Ma'am Anisita diya. Merry Christmas, Happy New Year in advance. Happy New Year na lagi yun diya guys. So ilag-ilag ko video kay malagi na ka ng unja nalapay ka sa kadong tugtog. Diya guys, diyan na kanang nakahimo na ko og 11 ka bilog. Diyan nabutanganan na siya na og toppings og lunok. Diya daghan man na kadon ni guys, moabot ni siya 50 ka ingani guys ang order ron kay naidaghang nihabol. Diya na poy kwadrado guys. So, ipauna na ni-deliver ni Nicole pero pang napod siya nakatab. Hanan siyang ipauna ni Dja og deliver ni uban kaya rong ang uban natus ka mga radyo nag-off na lang ni Papa Eddie. Daghan salamat sa mga ni order kaya daghan na jud order guys Dja. Bisan taklob Dja. Mo na siyang butangan dari og ana. So na atong finished product pero pang takloban pa lang ni Nicole ron. Nak kanina pa naklobi ra ni nak oh. Guys, kaya mag-kuhan na ni silang dos ni Nicole. Mag-butang na ni. Di, kuhan na siya ka na marag iba. I-kuhan na ba? I-baliktaran na na. Napinyay na yung taklob kayo manapa ko third, ikatulong luto, katulong ko luto guys. Kaya ang kahag. Di man maigo ag na po kakilo. Yung project na na. Mular gan ka ugma. Hapon. Ugma uno pa man ugma. Usang pizza, usang orasa man pizza. Usang orasa pizza. Usang orasa man ang imong klase naka dos. Oy nagkabuntag na lang kay hatod. Pang takluban. Kay nagsalang pa pugod atog deng agug sa bukuan kanang
Pilit. Ayun kayo iku anak. Kaya rong makasingaw ra pud siya. Unsa ra na iklusog ka nang butangan man giskas tibis gilid ka nang di mo kuan. Tapos mo gina siya nagipor. Na magud siya ikuan, na magud siya murag lock gamay. Kani na ano ra ang ginom ba nagipor. Daga ka nang daganig ko ang scotch tape. Na, pwede naman na inganaon nimo oh. Nakugaw ang scotch tape. Isa di kudra ito pipilit ra. Ana. Sa gilid. Na. Sirkulon ka niya. Na di pwedeng circle din nak. Okay naman gud na. Okay ra na. Babay ra mo gyud ako imo may giipo sa imo. Finished product na mo guys. Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat sa mga ning order. So, unang batch pa ni nga deliver guys kay napay duha ikatulo. Katulong hugna pa. So guys, grabe ka. Upat jud ko nga luto guys. So pat ni. Diyan napay dahang ning habol. So na lang pong lutuan guys kay kuan. Lagi ko sila ng gibiko. Lagi na sila Junior na ibiko para dikit swerte. Pero ang swerte guys na sa pagpaningkamot at ang pagkugi. Malay at ang swerte sa itong kalamoy guys. Magkugi ra taog maningkamot. Diyan guys, naday gihat si Ma'am Ivy Birano katong nag-birthday niya guys. Nasa ihatid nga souvenir ko nun ni og kuan ka ng salad. Salamat ka dyan. Diyan i-order po siya na hagduha katab nga biko. Diyan sa salamat ka dyan Ma'am Ivy. Tanawag hatdan pa dyan ko dyan. Grabe dyan ko dyan dyan kalab. Salamat ka dyan sa imong paglab Ma'am Ivy Birano. Salamat sa pag-order. Halos chib-chib oh. Pagkailan na siya. Salamat Ma'am Ivy. Salamat. Diyan, salamat ko sa mag-asawa. Diyan. Kuan guys kanang naanag atong ikaduha. So ikaduha na to niluto guys. Kuan pud siya ka tab 11. So 11 ka tab atong nahimo. Diyan na po isa ka square. Diyan salamat jud kadto sa kuan bahala grabing ka busy guys ga hilak-hilak na kog niluto sa aso. Sa kaning tab pud nahimo. A few moments later. Kanang mo ni mong handaan sa napadid itong kuan kanang adobo ni Nicole. Siya nagluto na. Kay ako arang bisihan na guys. Alas 9:30 na ako nakahuman og luto in town. Salamat ka Diyos Ginoo kay grabe ang order guys ni abot og 40 kay ngani guys. Kapin. Kulang pa ng 40. Kulang pa ang 40 kay kuan kanang Ako dito sigwin taguro. 50 lagi kapin kanang sobra sa 50 kay na pa may mga tab. Na tab. Na square. Ilaw nakabulingit na siya. Nagbulit gyapon ko. Mas Siguro po ko tubang tao bili. hala kaluoy. Na ba? Pwede ko happy new year te. Siya may tag-deliver ko na nakabulingit siya kay. Pag-abot dito nagka-remoritsing na di ay. Sige na basta ay kwarta. Basta lang nakatabang ta nga makabayad tas kuan ni Crystal boarding house ug ijahang kuan niya magbijuki man ta min kay mura maglain kuno iyang paminaw iyang lawas. Joke ya punta oy. Ninja, good mo. wala mi color sa mohang Pero kita pauso. ay joke dai kay mingaw kayo Gawas ka daw. dito pero mura nagit-ngit ka nung lima mo mga tawo. Simba. Naggawas ato. Pakita sa ito na pag diwasa sa tuguan ako, dikit na ka. Kanya naman kay I'm not feeling well. Among design guys kay mura jud ni. Hala, nagyapon kitan. Ako mo ning gigunting sa Kitaan gihapon nagijang kuan. Picture Picture. Chocolate. Picture ka tin. Hala, salamat kado ni Angie Dana. Nindot kay mong background na Algie. na mabalik. Algie Douglas karayhan chocolate. Na mabalik. So salamat kado sa Ginoo. Salamat kado ninyong tanan guys. Hindi mo na mo makalimutan sa among 2023 nga pira ka memorable sa among kinabuhi nga daghang kado may mga grasyang nadawat sa among pamilya dyan. Salamat kado sa mga tao nga nagmahal namo og hindi na mo matag-satag mention. Kuha na siya nakna sa ilison ako din sa itanom.
Di mo matagsa-tagsa. Candy, ma? Hmm. Ay, Wala na, ignorante siya guys. nurante dyan ko, guys. Si Kindi. Nak, ihukawad na tungkuan nak. Lagi tutod. Katungkuan kay mag napakoy gamay nga pansit kay pagsalusuluhan na ginamo karon dari mga bata na yung mga bata na dos pikas. Jawa man sila mag-play og bijuki kay umarwa man ni sila ganahin mo kanta kay pangkapoy lagi na. Kapoy lagi. Ganaw. Kung tanawa nagkisinog silang duha. Nice lagi ni sa wall diha nak. Ni kalitra lagi sa nak. Na peri kuy. Agatang Dante asa man? Dante. Wala mo Dante guys. Ja, malangay salamatan nato guys kanang di man ta pwedeng maglutog daghan kay marong just ni agi ay Pasigaan ni, oh. walay kuan. Pasiga ah. Hindi mo dubli-dubli na tong ano. Ja, kuan kanang pasalamat mo tanan nila guys. Uy. Pasalamat mo tanan ning tanang mga nagmahal ni Cristel. Salamat. Iga. Salamat kadyo. Na kanang shout out ninyong tanan guys kanang happy new year. Kanang Simple na pero okay simple na. but heart Kiribul. na askuan kanang luto ni Nicole lang kaniya. Uy, igang or tugnaw? Nagas kano man gito ka? Mura, ka-feel ako gamay. Kuha na siya guys. Macaron. Ya, grabe na hang kuha na kung batili kung pang ano, panarbaho lagi ganiya. So alas 9:30 na jud ko nakahuman og luto. Guys, dahil ko din ko sa amin daring festival. Sa man mga tukar nga pang Happy New Year. Ano man, isipon ka? Ay, murag takigan, dagoy ko. Pakigan ray ko Sa naman kanila dyan, pakigan. kuhaan. Wala pa niud to. Nya gani. Hala guys, ako siya paniud to guys. Gani. Kinalit ang mong paniud to tungod sa mong kuan. Pagkaon man ta ka kay Pakaon niya. Hindi karon kay ma. Kuha na sa nang kaladay ka masunog na ng kuan. Na hindi na takakaon. wala sorry. Sorry guys na kahugali kahilak na jud ko sa kuan ngalihan guys. Sa magkatigulang nakakay dili na naka ay ma-feel man Japon nimo pero lahi ra gyud tong bata pa ka nga pa kay kuan. Hindi matigulang nakakay. Pas New Year gihapon pero not feel the same Kaya feelings. sa una kay bata pa Sa ka, una kay wala malipay jud man ko'y ka kay problema. malipay ka kay na yung mga kindi. Karon Putos kay tag mga kindi. Okay ra malipay gihapon ta kay lipay gihapon pero daghang kadong ma fresh nga gihapon. makuan jud nimo nga nadyo pagbabago ang kinabuhi. Alang. Ja, guys, kay ala unsa man nagtabo ni TV? Katugo na yung kayo ko yung may kayo pa Hawaii pero saan man na mag-celebrate pa man lagi may kuha nagtawag mangita pa bis mga batag asa ron pikas mga waman mga embaris mag samasalo asa tong lutuon ka dyan guys ag kanang pansit guys kanang gamay ra kadong pansit kay pang long life lagi ko no so wala na siya mga repolyo wala na yung mga kuan guys. Ja, dali ko video dari kay video ki sila dito sud. Si Cristel murag not feeling well mangud siya pero amo lang gilingaw-lingaw. Kay New Year. Ja, salamat kay kadto sa mga ni order nagbiko perting daghanan iabot siya mga 50 ka round og kuan ito nga tube. Salamat kadto sa gihabol pa jud karong alas 9 pa jud namo gi-deliver. Salamat kadto ko ni Ma'am Margie ug ni Ma'am Bibs nga prince ni Sismayang sa out ka ng Happy New Year. So lami ka doon siya kay lungi ni siya nga kuan. So mara na sa guys. Guman na magkuan pasalamat sa Ginoo, salamat sa mga grasya Lord sa magipagsalu-saluhan karon ja picture sa kuno sila. One, two. Sila kunong duha ang One, two. parihog now. Ay na kuan okay. One, two. Remembrance na po na sa 2023. Salamat kadyo sa mga nagmahal. Okay sa pa man. So tumarog na itong mga bata. Kay yun dyan alas 12, mga tuog na.
Siya manisko pa mo. Disco ba? Nga rumong tanay disco. No? May mga, kung ano mga priyahay na ito. Bibi. Pero yung liliguran na doon. Makakuha na ba dyan ang nas gawas magkaon? Seryo? Ito na yan. Ha? Uy, lingkod. Ito mo ang grasya. Asa nag... Tulog ko. Ay, saan tulog? Oh, di na mo kaon na kay lami man puas baraks kay kuan man ditson. Ay, wako may ganda. Masih maghanda? Napagkaon diha? Hello guys, Happy New Year! Happy ta jud pila ka minuto na lang magtingna ang atang 10 minutes na lang. 10 minutes na lang. So Happy New Year na tanan guys. Sanang good Happy health. New Year, and guys! Good health and sabay good Wait health. na! 51 na! Happy New Year! Happy New Year guys! Kanang family health sa Good health o kang more grasya nga madawat sa sunod tuig. Salamat year 2023. More energy. 2023! More energy. 2024 na sunod. Dili pasalamat Salamat, ta sa 2023 sa daghang mga blessing nga mong nadawat. Salamat kaadyo. More Ja, energy ug long life. Long life. Yeah guys, saba na guys! Salamat Tama sa na tanang kay- blessings. Daghang salamat sa tanang nihatag og blessing o tagaan sila. Sa tanang mga Good viewers. health next year. And sa man next year. salamat kaadyo ninyong tanan guys. Sa mga 2024. naging part sa muhang kinabuhi yes, year 2023 kay Hi grabe. guys! Grabe ang Pagsulay! Mga na may mga pagsulay pero mas maraming blessing. Maraming pagsulay pero mas matibay. Laban lang sa laksan. kinabuhi. Matibay. Mas Laban lang lalong, ta mas sa lalong tumibay pag maraming pagsulay. Happy New Year! Happy New Year, guys! Happy New Year to all! Salamat! I love you all! Cheers! Cheers! Love you guys! See you See you next Next vlog. See you next vlog! next year. Next year! Hadlok na sa pabuto. Aluoy, di may makagawas kay nagsayan kay nahadlok sa pabuto. Pabuto ramang good na. Uliw ka marama. Ano man ang Dante po doon. Hadlok. Ako sa dito gitagawa no? tago mo siya. Kabalo mo po siya. Kadugay na to ni Toy. Punta sa liitin pa to siya. Kabalo na siya sa mga New Year. Yung mga baby to kanina. Si Dante, Ikaw, Dante. buwilak di ka sama. Hala! Wala gaya na kung di pa sunod sa gawas. Hala! Hala Dante! Hala! Ayaw ma! Hala!